Usa ning takna sa kabuntagon mga igsoon, gahisgot no sabta sa pulong sa Ginoo ug sa makausa mayong buntag kanatong tanan mga igsoon. Siguro nagdahom lang ko nga dunay activity karon, dunay programa, pero ah, mali di akong pagdahom mga igsoon tungod kay panahon na di ay aron sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Karong buntaga panahon na day mga igsoon alang sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Usa ning takna sa kabuntagon, hiraman ako ang gamayng time. Nangaon na bata mga igsoon kay alas 11 na kapin. Siguro basig moabot ta sa alas 2 ani mga igsoon. I hope nga handam ta mga igsoon bisag moabot tag alas 2. I hope nga nagbarog pagyapon ta mga igsoon alang sa buluhaton sa Ginoo. Og salamat kanatong tanan mga igsoon nga niata alang sa pagtuon sa pulong sa Ginoo pag Bible study mga igsoon. Gihimo kini nga Bible study mga igsoon, das realidad mga igsoon kanatong mga Kristohanon. Doon na kita mga pinasahi nga buhat nga dili kayang buhaton sa deliver mga igsoon. Doon na tayo buluhaton nga dili kayang buhaton sa deliver mga igsoon. Doon ay buluhaton nga gikan sa Ginoo nga gisangon sa matag usa kanato mga igsoon. Busa ning takna sa buntagon mga igsoon, magabuhat ta alang sa himaya sa ngalan sa Ginoo mga igsoon kung pagtuon sa iyang mga pulong. Og ning takna sa kamuntagon mga igsoon, ginapasalamatan ko kamong tanan tungod kay ania kita mga igsoon alang sa pagpatalingog sa pulong sa Ginoo.